Naa napunta ka ron sa iyang giingong nga kapihan. Dara guys, oh, yang ipanghambog nga kapihan sa baybay. Ba. Ano yung gitawag ng kapihan sa baybay? Swerte guys la dre. Ano yan? Kapihan sa baybay. Tibay. Ano ilang area, oh. Kita na ko sa inyo, itorta mo. Tara. Muna ilang kapihan sa baybay. Ulato na to turon si Mr. Baltasar nga mooy mo tour sa tuwa. Daplin kay kuan nila hadi guys. Daplin og dagat. Oh, dagat oh. Itong atoon sa ubos. Itong bisitahon ang ubosan nila. Yang gitawag og kapihan sa baybay. Ini lang area oh, napay kasa oh. Morning ubos. Bale mo dos andanas ni. Morning ubos sa tapos sila yung mga kubo-kubo. Kubo. Dito. Dere. Luwing gihapon no? Luwing gihapon lang tubig rin. Nara mo eh. Source oh. Mani, bye-bye. Balud lang kayo karon. Nindot pod kayo. Basig dagkog bato. Kira. Ini ang ilahang kapihan sa baybay. Tara, italisay dito. Tawag sa ilang lugar Inagawan. Inagawan, Takduan, barangay. Wapo po gayang lang mga rock formation din niya. Na po yung mga kuan. Hunas ron, hunas. Pagko kay balod. Pero gwapo man nilang mga bato po din noon. Iba po nga swimming pool. Sila ay homemade na subanan. Ang bangka. So maura to guys. Nasilip muna ko sa inyo ang kapihan sa baybay ni Baltasar. Ito, baba to siya ron, natutong interviewon. Ano yung ipanghambog ya dere.